and Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Mandawi City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasingan nga Janice. Recorded by X Thunder Gaming. Day, Janice, dali na uy, mga una ta. Kadiyot sa daya. Ako sa nitiwasan akong gibuhat. Unya na lang ko na inigbalik na to, good. Sige na kay gutom na kaayo, uy. Ay, mahadlok yun na siya mapas mo, eh. Wa ko mahadlok mapas mo, no? Mahadlok kong mudaot. Dali na, uy. Mayo gani kini patuo ka na kong mga una ta. Kay kun wa pa, wag gitay kalingkuran. Daghang kig tao, oh. Ngano day nga, daghan making tao ron day. Ay, nidugang manggod og mga trabahante ni nga tong gitabahuan. Mao nang nagdasok ang mga tao ron. Maudi ay. Excuse me mga gwapa. Pwede yung mag-share sa inyong table? Tay, Day, gwapo day, Janice. ikaw cute puyo ko, no? Dali, gwapo. Tupad na ako. Day, Janice! Naon sa ka, uy? Nahinumdum ka itong lalaki nga, kadungan na itong kaon? Oo, nga naman ay day. Gikan dito sa laing branch. Unya, day. Gibalhin sa dini, day. Mao ba? Oh, Junjun day iyang pangan. Og, day, nang regards biya sa nimo. Unsa? Asa pa man ni si Tay Gina, uy? Pumagin mo kawas? Hi, Junice. Mapauli na ka? Um, Nahinumdum ba ka na ko? oh, Ikaw mo to kadungan na mo kaon sa kong amiga. Ay, salamat kay... Wala ka malimot ako. Ako dahil si Junjun. Nakailan na magod ko nimo. Gisultihan ko ni Regina. Pao ba? Mayo noon. Pwede kang malayo sa mong Facebook? Ha? Nga naman? Aron ba kung may tuyo ko ni mo? Ma-message na hindi ka. Nanawag man lagi ka na ako. May tuyo ka? Waman. Gusto lang kong makadungog si mong tingog. Junjun. Bitaway, kuhan, ganan. Mangutana ko ba, Janice? Mahihiyab na ka? Aha? Wa pa, uy. Wa pa day. Sa ato pa. Pwede di kong manguyab mo. Ha? I love you, Janice. Junjun. Bahala lang mo ingat kinako nga. Wa ko'y batasan kay nanguyab ko ni mo din sa phone. Ang importante nga may baw ka nga love, ka. May chance ka ko ni mo, Janice. Jun, magstorya lang unya tag-usab ha. Hagidok ka naman ko, uy. Babay na. Sure, uy. Nanguyab si Junjun ni mo? Oli kitay. Nanguyab siya na ako sa cellphone. Unya, imong gisugot. Wa pa di, uy. Nakalitan ko. Maayo ka nga ako siyang sugtuan. Oh, kung nakagusto ka niya, sugta. Tinuod ka? Ingon akong gisugot, Janice. Jun. Uyab na ta. Salamat kayo, Janice. Ngawa ko namang patusag to kay. I love you. I love you too. Recorded by X Thunder Gaming. Jun, unsa ba yung magibuhat na ako, uy? Sag pinangod ko kay. Ayaw naman bitata.
ko regla, ha? Apa, sinumapdos ko. Dili ni mahimo. Magbalik og pregnancy test. Ginoo ko. Positive. Kinahanglan nga mahibaw si Junjun nga mapdos ko. Mayo no nga, mapos ka. Nalipay ka nga mapdos ko? Oo, siyempre. Kay may umaabot na tang anak. Anya, unsa may plano nimo? Magtipon na ta. Ha? Magtipon na ta, Nes. Unya na ta magpakasal kung makatigom na ta, ha? Nga naman. Di ka masagot nga. Magtipon ta. Unsa pa may ako mahimo? Nga mabdos naman ko. Sige, magtipon na lang ta. Muundang ko sa akong trabaho? Muna, Anis. Kinahanglan ikaw mo undang sa iyong trabaho kay dako na biya ang tingin mo. Dinhin na lang ka sa itong gipuyan. At iman na lang imong gimabdos. Aray! Kasakit sa kuntian! John! John! Dong, sakit kaya kuntian! Ha? Uy, masig panganak na ka. Dali, day. Dadun ka na ko sa ospital. Dong! Uy, saman ka? Basi malihit kasi mong trabaho, ha? Ay, sige na malagog kaghagwa di sa tong anak. Panguras na yun. Di ba ako malihit? Nalipay na ko nga may anak na ta, day. Ako sabdong, ipay kay ko. Kay matawag na kita nga pamilya. Ay, ito na maulagi. Dako na si Dodong pero wa pa kita makasal. Day, sige lang. Kay muabot ra lagi ang panahon nga makasalta. Ha? I-assign ka sila ang dapit? Uday, mo na'y gusto sa mong labaw. O niya, kada daw ka mo paulit din sa ato. Na, di mahimo na yun eh. Layo-layo ba yun ang balhinan ako? Muli tingali ko din sa ato kaduha sa usa ka buwan. O niya, asa man ka puyo? Mangita lang ko akong kapuyan dito. Kumusta mo ka na, day? Okay raman dong. Si Dodong, ha? Ayaw basag di. Dili na mahitabo. Kay pinangga kayo na ko ning junior nimo. Day, sige ha, kay manawag lang niya ko na mo kung di na ko busy. Pila naman ka buwan ang nakalapay. So ka dinabalhin si Junjun sa trabahoan. Pero wag siya mauli. Nga naman ka. Day, sorry gid kayo, ha? Di ba ko mahimong mupauli diha? Ha? Nga naman dong. Tagkang kay trabaho diri tayo eh. Pero may kong mag-part-time. Mao ba? Sige lang, day, kay mupauli raw niya ko diha sa ato kung di na ko busy. Wa naman mo padagwartas Junjun na ako. Og dili na siya makontak. Unsa mo kinahita po ning tawhana? Mangita ko kabilang ni Dodong. Og akong tuon si Junjun sa trabahoan. Kay duty ron si Junjun, ma'am. Kay day off niya ron. Mao ba, guard? Kinsa man di ka palihog, ma'am? Iya ko nga asawa, guard. Ha? Asawa? Oo. Asawa? Lahi man tugnaw ang asawa ni Junjun, ma'am. Ha? May asawa si Junjun? Guard, may mabagkatagi kong address ko na hain magpuyo si Junjun. Gusto ko makikita niya.
Mo nining address nga gihatag sa card na ako. Tang. Salamat din na si Junjun. Sabay na. Oh, Junjun, Janice, ikaw. Nganong niam ka? O nganong nakatultulong ka din sa ugipuyan? nangita ko paagi nga matultulan ka. Kay hapit naman na tuig, wag ka mo pauli sa ato. O ba nasib ka magpadagorta? Janice, kuan magod ka ng... Oh, Han? Oh. Isa lang kay kasulti ni mo, Han? Si Buti pa sabot ini. Tinuod ba nga ko nahibawaan nga may kaipon ka? Mika, excuse ha. Dili ko kaipon ni Junjun. Asawa ko niya. Kay kasal na may. Unsa? Han, si Janice. Ay, maudya niya ang imong giingon ako, Han, nga imong kaipon? Oo. Kaipon ko ni Junjun pero may anak mi. Jun, nga rin mo manikibuhat na ako. Nga naman. Nga nung nangita magkaglain. Janice, pasaylo ako. Akong ex si Rose. O nakita mi pagbalik. Gamong nasuta nga love pa na mo ang susa. Maong nagpakasal mi sa hilom. Kaduo ko. Kasakit na gibuhat di mo na ako. Sakit kayo di. Saan nagsimulang Wa ako magdahong nga makabuhat diri sa pagpasakit si Junjun nako. O wasab ko'y mahimo. Kay kasal naman siya siyang ex. Kanimo Junjun, kanamati ka man ako karon. Manghinaot ko nga malipayon kasi maginabuhi. Tinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagating akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito may higalan kaagi ni Janice nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagulahan paubaya.